Naa si creative power, and such creative power pertains to the beginning and to the end. Kay dili kayo ko bilib sa usa ka binuhat makaisunan, ubisan pa sa Dios, nga pananglitan makabalo lang siya musugod apan dili siya makabalo mutapos. Akong ipahiluna sa atong mga kasing-kasing karon nga buntag, nga nag-alagad ta sa Dios, nga naay power, naay potential, ug naa siya pwede himuon makaisunan, nga mutapos sa bisan unsa gusto nga iyahang tapuson. Sa to pa, kung naa kay kagulaanan karon, itugyan na sa Dios, tapuso na sa Dios. Kung naamoy mga challenges mga kaigsunan, itugyan na siya sa Dios, and He is capable to end up whatever problems you have. Ngunit ang atong Dios mga kaigsunan,